Children of God, mga anak sa Diyos. Sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang Feast of Dedication, gitawag usab nga Festival of Lights, tungod sa usa ka milagro nga ilang gituuhan nga nahitabo sa templo sa Jerusalem. Sa dihang ang templo gipahinungod pag-usab human sa kadaugan sa mga Makabis, adunay gamay nga lana nga igo ra gadzod unta sa usa ka adlaw aron magsiga ang minora. Apan sa ilang katingala, ang kahayag nagpadayon sulod sa 8 ka adlaw hangtod nga adunay bag-ong lana nga magamit. Ug tungod niini, kini nga kahayag nahimong simbolo sa presensya ug pagkamatinud-anon sa Dios. Ang kahayag nagrepresentar sa paglaom bisan sa kangitngit. Busa matag tuig ang mga Hudiyo magsiga og mga suga aron sa paghinumdom niini nga milagro. Ang Festival of Lights nagpahinumdom nga ang Dios dili gadzud mobiya sa iyang katawhan. Ang kahayag usa ka simbolo sa kamatuoran ug kinabuhi. Kini usab usa ka invitation sa pagpadayon sa pagtuo bisag naay mga pagsulay nga atong masagubang diha sa panaw. Ug kini nga kahayag nag-andam kanato sa pagsabot sa ebanghelyo karon. Si Jesus nagpadayag nga siya mao ang kahayag nga mianhi sa kalibutan aron ang tanang motuo kaniya dili magpabilin sa kangitngit. Ang iyang mensahe mao ang pagdala sa kahayag sa kamatuoran ug sa kaluwasan. Mao kini ang atong pamalandungan karon. Unang punto, si Jesus mao ang kahayag nga nagdala sa kamatuoran. Mingon si Jesus, I have come into the world as a light so that no one who believes in me should stay in darkness. John 12:46. Sa binisaya pa, mianhi ako sa kalibutan, ingon nga kahayag, aron ang tanan nga mutuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Pasabot nga si Kristo mao ang naggiya kanato sa kamatuoran. Sa atong kinabuhi, adunay daghang matang sa kangitngit. Kangitngit sa sala, kangitngit sa kalibog, kangitngit sa kahadlok. Apan ang kahayag ni Kristo maoy makahatag nato og kalamdagan. Kinahanglan lamang nga atong ablihan ang atong kasing-kasing sa iyang presensya. Busa, ang atong pagtuo kinahanglan magdala nato sa kahayag ug dili sa kangitngit. Kung atong sundon si Kristo, kita mahimong kahayag usab alang sa uban. Si Jesus mao ang kahayag nga nagdala sa kamatuoran. Ikaduhang punto, ang pagdawat sa pulong ni Kristo nagdala og kaluwasan. Pasabot nga ang pulong sa Dios adunay gahom sa paghukom ug sa pagluwas. Ang pulong ni Kristo dili lamang paminawon kundi buhaton. Kung atong dawaton ug puy-an ang pulong sa Dios, kita makasinati sa kaluwasan nga iyang gisaad. Apan kung atong isalikway, daw kita nagpabilin sa kangitngit. Ingani kamahinungdanon ang pulong sa Dios. Busa ang atong kinabuhi, kinahanglan ipasentro sa pulong sa Dios. Kini maggiya kanato sa hustong dalan o magdala sa tinuod nga kinabuhi nga iyang gisaad. Ang pagdawat sa pulong ni Kristo nagdala og kaluwasan. Story time. Adunay usa ka makapadasig nga istorya mahitungod sa akong kaila, amigo nga pari nga si Father Algie Cantila. Usa ka pari nga kaniadto na disgrasya og hangtod karon wala pa makalakaw. Apan imbes nga mangluod sa Ginoo, iyang gidawat ang iyang kahintang og nakakita siya og bag-ong katuyuan sa iyang pagkapari. Nakahatag siya og makapatandog nga mga testimonya, dili lang kausa kundi kaduha sa 7 last words sa ABS-CBN. Di niyang gipakita nga ang pag-antos mahimong dalan sa grasya. Human sa pila ka tuig, natuman gyud ang among plano nga
magpahigayon siya sa iyang Thanksgiving Mass didto sa Olotanga Island sa Diocese of Ipil. Ug ako ang iyang gipili nga mohatag og humilya. During the Thanksgiving, si Father Sisoy, ang kura paroko didto, nakahinumdom nga ang gigikanan nga lugar ni Father Algie gitawag og Kahayagan. Kaniadto kanindot nga lugar Kahayagan. Gikan sa pulong nga hayag, light, kahayagan, pasabot, daghang kahayag, place of lights, lugar sa kahayag. Tungod niini, gijoke niya si Father Algie Cantila, nga usbo na lang ang iyang apelido, gikan sa Kantila, ngadto sa Kandila. Aron muhaom jud sa iyang pagpaambit og kahayag, pinaagi sa iyang testimonya sa kaayo sa Ginoo. Of course, joke ra to, apan kini usa ka pagpakita nga bisan sa kalisod, mahimo gihapon kita nga instrumento sa kahayag sa Dios. Ug kini usa ka pahinumdom nga ang kahayag ni Kristo magdanag bisan sa dulom nga mga parte o mga kahintang nga dili maayo sa atong kinabuhi. Children of God, mga anak sa Dios, si Kristo mao ang kahayag nga nagiya kanato gikan sa kangitngit padong sa kinabuhi. Ayaw tuguti nga ang sala ug ang kahadlok makapugong kanimo sa pagdawat sa iyang kahayag. Paningkamuti nga ikaw makapaminaw ug mapuy-an ang iyang pulong sa matag adlaw. Hinumdumi nga ikaw gitawag usab nga mahimong kahayag sa uban, pinaagi sa imong kinabuhi ug mga buhat. Bisan sa mga pagsulay ug daghan nga mga kalisod nga atong nasinati, mga krisis karong panahona, padayon gihapon sa pagsalig sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.